Hi guys, may hapon nyo dia. Karon wala ko nagdula og kagahapon uban tong isa dito ka Bakulaw amon to. Tura naupaw na siya karon. Nagpaupaw siya. Tura siya, tura. Wala di sa mi modula karon kay gasakit-sakit na ang mga kalawasan. Dili na sa katigulangon na sa kuan na sa wala na naanad ang lawas. Kulag exercise o practice. Dayon karon mingaw kay mi diri kay hapon naman. Ha? Unsa? Igo na lang miga chill diri. Walat mig na mapakita nga pasyente. Tara. Ito kwento mo sa kumakauban na kadto lang. One child. Oh, tara. Kana siya ni pa-char naman na siya. Pa-char naman na siya diya. Pag karon magulat na lang mi unsay may tabo namo. Kapit naman po mo out. Ana siya, unya pa siya alas 8. Ana si ate. Ako alas 6 man ko. Kani silang duha mga 5 sila mo gawas. So kami na lang duha mabilin. O magbutang na ko gamay information ani diri sa asa ko nagtrabaho sa hospital di ko gatrabaho sa Yani Hospital. O mag-advertise lang ko gamay ani akong among check-up program. Tara. Kung magpa-check up magay mo, manhim mo Thailand, anhim mo diri sa kuan. Anhim mo diri sa Yani Hospital kay gwapo ang service. Pero wala pa ko pa-check up noon, pero okay daw diri. Dayon, anhi lang mo sa Yanhi International Center located at the first floor duol sa Talat, duol sa parang kayo duol sa 7-Eleven. Dayon, ang check-up program di ay 1, 2, 3, 4, 5 nga check-up program. Ang una nga program ani ang program nga hindi makamaklaro ang program 1 kay wala man ko kabalo sa mga unsa ning nakasulat diri unsay mahitabo nimo kay di man ko nurse. Ako na lang ipatanaw sa inyo ang brochure ana bidyuhan lang nako kamo na pangita asang mga program kung 1, 2, 3, 4, 5 ba mo basta ako naibalaan ang 5 kay para na sa mga minyo, ang 1 para sa mga 20 pataas, ang 2 para sa 30 to 40, ang 3 para sa 41 to 50 years old, ang 4 dayon para sa 50 above. Oh, moto. Ang sa 5 din ang married couple. Mana. Pero pakita gyapon ako sa inyo ang brochure. Budget lang ha. Ug na po din ang mga prices sa every program nila diri. Kamo na tan-aw sa bus. I came to this strange world hoping I could learn a bit about how to give and take. I'm a new soul. I came to this strange world hoping I could learn a bit about how to give and take. I'm a new soul. I came to this strange world hoping I could learn a bit about how to give and take. Got the rap patrol on the Gap Patrol. Folks that want to make sure my casket's closed. Rap critics that say he's money cash holes. I'm from the hood, stupid. What type of facts are those? If you grew up with holes in your zapper toes, you celebrate the minute you was having dough. I'm like, fuck critics, you can kiss my whole asshole. If you don't like my lyrics, you can press fast forward. Got beef for radio if I don't play they show. They don't play my hits, well, I don't give a shit. So, Rap Max try to use my black ass. So advertisers give them more cash for ass fuckers. I don't know what you take me as, or understand the intelligence that Jay-Z has. I'm from rags, the richest niggas, I ain't dumb. I got 99 problems, but a bitch ain't one. Hit me. So mo to ang check-up brochure. Mo to ang check-up program. So for more information atol mong mo send lang mo email kay among email coordinator lang mo mutabang sa inyo. Ang email coordinator pud namo na yung mga Pinoy. So dili ra mo masunggo og email sa ila. Send lang mo og email sa info@yanhi.net. Naimutabang sa inyo dira og Maura to. Salamat sa inyong pagtanaw and kadush.
Ayan, tanawa sila. Pabisi-bisi siya.